So mayong hapon sa inyo tanan mga ma'am sir no. So karon ako man na jud ang among balay no. Luoy sa Ginoo. Almost 1 month and 2 weeks ni gitrabaho. So mauna ni kabuuan sa among balay mga ma'am sir no. Okay. Ang napili na mo nga sa amin is kulay blue. Kani mga ma'am sir, kani nga sa amin, kani po nga sa amin antik na ni. Wala pa na tao sila mamagpapaali. O na nito tingalan sa motor, pero kanilimpyohanan tayo na mo. Eh, wala pa nila human. So, sa katuloy ng utana, pila ka, unsa kadako among balay, kuan siya, 30 by 28, 30 kataas, 28 kalapad. So, nara akong pamilya dre na si mama, gingon ma'am sir no nga, hi. Kalipay ko na to nga moabot sa point nga makapundo ra jud atong gidikanan nga dili na gid mi matuan. Almost pila ka tuig jud namo pag-antos no. Di jud namo dili jud namo makalimtan namong mga kaagi sa unang panahon. Labi na sa akong trabaho sa akong mama sa una no kay ang trabaho jud sa akong mama sa una mga ma'am sir, mangganitay ra gid ni. Nasa uma ganit kamot, mamalit ug tahok. Nya katong nangutana no ug asa akong papa. Si papa di ay nagbuwag na silang mama almost 7 years na. So, unsa may feeling niyo mga nagbuwag ko ni papa? Ako mo answer naman sa pangutana kaya sa pundi ko mo sagot. Ang feelings na ko gayon malipayo na gid ko. Nawa ko'y bana. Kaya nga no, ang akong una-una na ma-stick to one. Pero, sa klaro, ma'am sir, no? Sa pag-atiman sa inyo, pagpahiluna. Dili man sa ingon nga nagbuwag sila magpapa nga amo bitang kuan, amo ang una-una, nagdumot mi sa among amahan ba? Sa ako, po na, sa mga nga magsuon, wala man mi nagdumot sa akong amahan, no, nga si papa nawala na sa among kiliran, kaya tungod lagi nga nanay kaming gulain ba? So, ilahaman ang away ni mama o ni papa, wala may labot nila. Kaya amo ang prinsipyo, dili may mataw ug wala ang among amahan. So, katulad ng birthday sa kong lulaw, kinsay nakakita ato, mo to si papa at ang upaw. Atong pag-celebrate na kong birthday sa mong lula, sa mong magsuon nga, napakong magsuon sa katong wala pa kalargag kuya. Kanya pa di ay, mo na ang akong igagaw, gikan sa bukid nun. Mangulit na pa magpa-vlog yan ko. Mangulit naman ni Onyi o gumana. May nalang po na makita ko sa kuan video. Makita ka sa video. So kani ang may gaagaw, dito ni bukid nun, si kuya, naman sila trabaho diri sa bukid. So wala may gaagaw na kuya almost 4 weeks. Ang gitagahan nyo ko niya regalo. Di lang na ko ipakita mga guys kay personal man. Ang tawa na nga personal. So, mo yun na itong kung mo masaraw, nindot kayo sa feelings mga niabot na dyan sa point na nakuhan na yun, kaning nahiluna na yun na karon na po may kanang itong makatabang mo sa isig kataw na pagbisag usap, bisag ipasanginlan na tayo na scammer ta, bisag wala ta ng scam, katutong batang pasaway nga 53k followers ang safe scam ninyo. Mauri din niya ako ang account kaning 768k followers, wala na ko ilain account no. So karon mga ma'am sir, mao din ni sulod sa mong balay kani nga TV, mao din gipalit sa kubuguan kani nagpalit na lang po ko og sopa, kani napalit lang po sopa kusina na mo din mga ma'am sir na wala pa rin mga sulod kaya wala pa din kapalit kong gamit no kaya nag-budget. Kanibot ang hana ni Tuan, kani si Gasol. Wala akong mga kaldirin ba isulod. Pero, salamat lang yun, no? Hinay-hinay ra na makapalit ko gamit sa among balay. Kaya sa karon walang-wala na yun. Kaning ibalik ang akong gikuan nga budget karon sa akong kaugalingon, no? Sa akong kuan. Amo na lang ning budget sa pagtabang sa mga tao nga tuwa sa bukid, no? Na puhon ba si makita o mga tao nga luoy kay kibutang nga sama sa among kaluoy sa unang panahon na ultimo walang-wala may makaon lagi kanang ginabidyo na ko nga gabi gipangaon saging bugto. Klaro ang istorya ng ma'am sir no.
nag-agi gud mi na muna nakaan gusto kong kugalingom nga Lord, inautunta na tagaan mo nimo blessing no. Kay dili jud ko makatalikod sa mga tao nga parihamin kintang sa unang panahon. So kato dahil naglantaw sa akong video karon mga sir no. Amping din mo kanunay no. Bitgyut ka malimot og ampo sa kahitasan. Kay labi na siya ra ba yun nag-guide sa ato sa matag-adlaw. I-bless pa mo sa Ginoo ma'am sir, labi na sa inyong panarbaho, labi na sa inyong pamilya. Ug salamat ug kayo sa nag-follow, nag-share, nag-like sa akong video no. Labi na katong nag-comment nga dili na bitaw ko maka-reply ma'am sir kay ikapilan na ko balik ko no. Violation man sa Facebook ma'am sir o mag-reply ko sa inyong comment na upunta na inyo kong masabtan. Salamat kay ma'am sir no. God bless. Na inyo pa ko suportaan nga musakag bukid kay para mangitag tabangan ano para more pa ang akong tabangan nga mga tao nga walang wala. So dito na ko tao nun sir. God bless. I love you all.